Good morning, sa tanan. May song may usap kita ng atong nagtigom every Sunday morning, and also we have our worship service this afternoon. O salamat sa itong mga kaigsunan na taga-Masbati. Amen. Praise God. O halos kung manguli yung taga-Masbati, mga igsunan, kamay-kamay lang kita mati. And we thank Captain Apolinario Mabini. Amen. Salamat sa Ginoo. Usap si Pastor Jonathan. Jonathan. Okay. Ubay na mo diha karon sa kawayan. God be the glory. Salamat sa Ginoo. O usap si Konsihal, the number one Konsihal. Amen. Si Brother Bacolod. Amen. Okay. Salamat sa Ginoo. Nagsoon nga niya sila ng atong panagtigom. And they are also our brethren from Masbate. Okay? O sa tanan usab nga niya karon mga igsoon atong gipasalamatan ng Ginoo. And before the word of God, I ask this prayer for Pastor Joe. I-admit siya karon sa South Medical Center sa Ibanda sa SRP. O kinahanglan din siya operahan sa iyang problem. Ngayon na lang naatay kaigsuon ng doktor. Taga-Masbate gihapon, si Pastor Bernardo. O siya ang nag-facilitate sa among mga igsoon. Kaya kung wag siya, di din na mong masod kay daghang tao. So atong last week, dito sa hospital, o gamayon kay nakontak ako sa doktor siya nga, si Pastor Juan ako. So ikuha niya, diretso dayon sa iyang clinic. We have to pray for Pastor Joe na murag abunuan siya dugo karon adlaw sa makahapon mo adto siya sa hospital aron sa maong operation. We have to continue to pray for. Amen. Dili basta-basta nga ikson ako lagi chika-chika mami ba yung ay kabala ka na straight cancer na. Yung sa katawa ng ikson. So anyway, naghanbang paagi ng Exxon sa atong mga bagong technology karon. Hiwaan na rin gamay mga Exxon yan. Doon ay paggawas na ano pa para medyo doon ay mga procedure. So all we have to do is just to pray because there's nothing impossible when it comes to prayer. Shall we all stand please? We will offer a word of prayer. Dear Lord, we thank you today. You are still our Jehovah Rapha. You are the Lord that healeth. You are the balm of Gilead. Lord, you are not only a God, Jireh, that provided the need, but Lord, we also claiming that you are a God of miracles. Dear Lord, our hearts pray for. And according to the measure of our faith, we still believe that you are a God that never changes. You are the immutable God. Dear Lord, thank you for the faith of each everyone today. Sa matag-usang na adunay katong pagtuamhan, among gihiusan, among pagtuog sa maong Ginoo nga mga operation o sa health o sa Ginoo pasudyo. Kami nagpasalamat dili Ginoo nga sa tanan butang. In everything we have to give thanks. Thank you for everything, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. As you are standing, I just take the opportunity for the reading of the Word of God. And one verse, in the book of Hebrews, chapter 4, verse 12. Amen. This is a very familiar verse, but I would like to share with you concerning the message this morning. So Hebrews chapter 4, verse 12 said, For the word of God is quick and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and all the joint and marrow, and is the discerner of the thoughts
and the intents of the heart. The Word of God is so powerful, is so quick and powerful. Salamat Ginoo sa mga pulong nga among napasa at napalaghugan. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated. Ito'y magalingkod mga igsoon. Praise the Lord. Init natin panahon ba? O ba yung gani kinudyo ni ulan-ulan na gamay? O gatong ipasalamatan ng Ginoong bisan sa kainit sa panahon, igsoon. Atong aircon di tayo makaagwanta. Natin may at least na medyo bunaw-bunaw naman. Atong pasalamatan ng Ginoo, tapos na ang youth camp. At na punta sa atong LM, sa LM department na po mga igsoon. O siguro magbiyak, mula biya mga igsoon ang atong mga nanay, Lunes, no? Usap yun sa ano sila rin ang so unang gabi pero ato pa mong Surigao from Surigao to siguro diya lang nasa Maasin dapat Maasin bye-bye Leyte okay bye-bye Leyte tapos proceed tayo mga igsoon dito sa maong video. Kahapon doon natin Bible study, nanahimo dito sa Laray, mga igsoon, o panungunahan ni Sister Susan, o doon natin mga Bible study, nanahimo, o dito. Pastor Rubin kahapon, mga igsoon, sa dapit sa Laray. Nining atong panahon, mga igsoon, we really badly need the Word of God. No substitute when it comes to the Word of God. Walay pwedeng imong iilis, walay pwedeng nga imong ilisdan ang pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo importante. Lukso dagan, that's only a part. No? Unsa may atong himuon, that's only a part, but please don't forget the Word of God. Because the Word of God is so powerful. The Word of God can change lives. The Word of God will change your direction. The Word of God will give us power to fight against the works of the enemies. Without the Word of God, you cannot stand. Dili ka makabarog mga igsoon kung wala ang pulong sa Ginoo. Ang gikabilin sa Dios sa iglesia mao ang iyang pulong ug ang iyang espiritu. Ang iyang espiritu ug ang iyang pulong sa wa pa siya mikayab ngadto sa kaitasan. Busa hangtod karon ang pulong sa Dios dili ni obsolete. Dili ni mga igsoon no nato nga karaan na di na pwede. Apan ang pulong sa Ginoo iya kining gipahimutang it was already settled from heaven down to earth, and until now the Word of God is so powerful. We are not coming here for the sake of Sunday, but we are coming here because we want to hear the words of God. Importante ang pulong sa Ginoo. Amen. Kung wa gani ang pulong sa Ginoo, mahimong ampaw ang atong panagtigom. Mahimong way lami ang atong panagtigom. Apan sa diha nga ang pulong sa Ginoo ikabsabwag na, ikawali na, kini moabot sa kasing-kasing sa matag usa kanato ug diha maatong mabati ang gahom sa pulong sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Doon natin kaubang doktor. Nindot din natin mga doktor no? Gusto kayo mo eskwela, kung gusto mo magdoktor, mas mayo. Kaya kini magdoktor tanya, magkasakit-sakit. I mean, kung madoktor na mo, mga igsoon niya, magkasakit-sakit na, ay, first priority kita. No? Di nakamalinya. Kaya maulagi ang konsulti ninyo, wa namin naglinya ditong pati naghanang mga tao, mga igsoon, napay mga number, pasudlon pa ka dito, paghuman. Pero sa diha nga doon natay kaigsoon ng doktor, mingon lang, pastor, diretso na mo. Nindot unta na, pero may untag dili ta makadto.
Oh, di ba? Nindot ang tana, no? Mo na nga pastor pagka nindot sa ambulansya bago kayo, nindot na pero dili mayong sakyan. Pastor nindot kay purlon air condition, nindot na pero di lagi na mayong sakyan mga igsoon. So mao na nga igsoon ko. Kung doon na tayo mga kaigsunan mag-proceed og doktor, mga estudyante, pag doktor mo, no, mga igsoon, para at least, kung matiguang na tayo mga igsoon, kita ni pastor, uy, pastor, ayun na, diretso na dito. Salamat yung tao na ayaw, gi-plaster ug maayo ang diaper ni pastor, mga igsoon, kay may action magkahiwi, no? So, the Word of God is so powerful. You know what? Ang tubig, importante. Wa gyud substitute sa tubig. Napay substitute. Kung uhawon ta dok, mayingon tag soft drinks lang pero lahi gyud. Tadaway lang lahi gyud, bayabag ka. Beer na beer lang dili. Ang tubig mao gyud tambal sa kauhaw. Kani adto mga igsoon, kanabang gamay lang nimong kauton sa kilid sa sapa, inom dayon ka. Pero karon di ta mo inom og dili mo agian ng mga machines. Mga mineral kuno. Pero ang tinuod lang wa na ginay mineral diha mga igsoon. Why substitute sa tubig? Kung wa may substitute sa tubig, wa usay substitute sa pulong sa Ginoo. Dunay mga simbahan mingon grabing revival, wa nakawali si pastor. Grabe na mong lukso-lukso, grabe na mong dagan-dagan, grabe ang presensya sa Ginoo. That's good. But please, don't be a victim with your emotions. Because sometimes serving God, we are victim with our emotions and we try to convince our soul that that's enough. But no. Wa na gani pulong sa Ginoo, wa na tay direction. Wa gani pulong sa Ginoo mga igsoon, wa na giya alang kanato, but thanks be to God. Kung doon na may pagdagan, doon na may paglukso-lukso, apan dili pwedeng kawaon ang pulong sa Ginoo. Mao ni atong gikinahanglanin atong panahon karon. Youth camp, lukso, dagan. That's not a problem. It's not really a problem. That's good. Men, wali kong tulog kagabi sa Caraga mga igsoon, ang mga tatay mura pong mga patanon maglukso-lukso pod. Pero wa ta gitawag para maglukso-lukso lang. Gitawag ka nagsimba ta sa Ginoo, kay ang naghatag og kalig-on sa atong pagtuo mao ang pulong sa Dios. How God created, it was from His Word. Learn to study in the book of Genesis the origin. In a Greek word, bereshit, that means origin. How God performed, how God made. That's why God, one of the description from the Bible, our God is a creator. What does creator means? The word creator refer to God alone. Because only God can do something and anything out of nothing. Siya lang naghimo ana Way mga materialis, way mga butang ngayang gihimo, mga igsoon nga nagkuha pa siya mga materials. No, that's why we address God as a creator. Because again, to reiterate, the only God can do something and anything out of nothing. When God said, let there be light, and there was light. Amen. By the word, let it be. Ang tanan mga igsoon sa Genesis pinaagi sa pulong sa Ginoo. Apan salamat nga ang pulong sa Dios wa nagpabiling pulong. Apan sa pagluwas niya sa tao, ang pulong nahimong tao o kini miuban kuyog kanato. O kanang mao nga pulong mao ang atong
mabuhi nga Dios. Dini atong masabtan nga ang pulong sa Ginoo sa atong panahon karon usay nakalimtan na sa tanan. Ang gusto nila mga igsoon, just only to hear the sound of the keyboard and the beat of the drum. But I would like to tell you, church, nowadays we need to be serious to have the Word of God. If you ask David said, "The Word is the lamp unto my feet and the light unto my path." Kinsa naghatag og kahayag sa atong agyanan, pulong sa Ginoo. Amen. Kanang Kristohanong dali na mapandol kulang sa pulong sa Ginoo. Unsa man pulong sa Ginoo? Ang pulong sa Ginoo mao ni pagkaon nato. Ay kog patuwa nga mabuhi ka nga di ka mukaon mga igsoon. Kitang tanan mukaon gyud. Diba? Samtang wa pa ka din isa doktor sa pagkaon, kaon gyud. Kinunong didan ka diha ka naman kamot og kaon sa mga dili nimo angay kanon mga igsoon. Nining atong panahon karon kinahanglan gyud nato ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo na ang pagtambag, na ang pagbadlong. All Scripture is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine. Na adiha ang pagtudlo sa doktrina. Og ako nagpasalamat nga ang atong gituan, ang doktrina nga atong gitudlo gikan sa pulong sa Ginoo. Magpatalinghog ka o Israel, ang Ginoo nga imong Dios usa lang. We believe only one God. Jesus Christ is not a number one God. Because if you said number one, na ay number two. But the Bible said, He is the only one God. When I said only one God, walay laing Dios. Musa kung walay laing Dios, walay laing Dios nga atong simbahon. Walay laing Dios nga atong pasalamatan. Walay laing Dios mga igsoon nga maato hatagan og sinungog og pagpasalamat. This is very important part, mga igsoon. I'm serving God for 32 years, preaching the Word of God, but still the Word of God has power. Kanang ato mga cellphone, karon sikat na pero sa sunod tuig, na napoy laing mo gawas. Kanang atong mga sakyanan, mingon ta nga modelo pa o sunod tuig na napoy laing modelo. Magkausap-usap yun ang dagan sa panahon. Apan kining pulong nga akong giwali, kining pulong nga inyong nadunggan, dili yun ni mausaba. Unsa may dagan sa panahon, magkagubot man ng panahon, apan ang pulong nagaingon, I give you peace that the world cannot give. Ang panahon mga igsoon magaduna may confusion, apan ang Dios ang pulong sa Ginoo maghatag kanato og giya sa atong pagpangalagad ngadto kaniya. As I said, without water we will not survive. That is simple, H2O, water. But without water, dili ta magsabay mga igsoon. Sige, kaon lang. Kaon lang, sige kaon, pero di ka mo inom. Mura kag kuwang man. Pero pwede kang mo inom bisag wa kay kaon. Diba? O, purbahin ninyo. Pastor, adto karon sa 101. Di nyo kumiinom og tubig, Pastor. Pwede man. Pero lahi yun. Kuwang yun. Bisag sa atong balay, sige tag kaon. Ngita gitag tubig. Maskin unsa ang status sa tao, mangita yun siya sa pulong sa Ginoo. Maskin kapila pa ka mo backslide, mangita yung kagpulong sa Ginoo. Maskin kapila ka man maluyag matumba sa imong pagpangalagan, pangitaon yun nimo ang pulong sa Ginoo. Kapila man ka mo talikod,
Lord, mga igsoon, apan imog yung pangitao ng pulong sa Ginoo. Ngano, only the Word of God can satisfy the need of our soul. Without the Word of God, we will not survive. But thanks be today, even nowadays, the world is getting troubled, but the Word of God is still alive. That's why the Bible said, for the Word of God is quick and powerful. It is sharper. Mas hait pa sa espadang duhay sulab. Manapulong sa Ginoo, sakit. Doon ay bigyan ng pastor, sakit man wali, magpasalamat ka nga nasakitan ka. Nga naman, ang nasakitan, buhi na. Pero mingon na gani kagway sakit, wa ka sakit pasig patay ka na. Kaya ang patay, maski unsaon pa ninyo na, wa na yun na. Isa may imbalmer dire. Kanang mga imbalmer, mga igsoon, grabe na sila kuan ba no? Ano na kayo napangutana dito sa atong kaigsuunan sa Bohol siya, madugay, pastor, maanad, man lang mi. Mangaon mi. Diretso lang mas baba. Pag-abot ko sa bagyan bahit ko mga igsoon, dito ko, abot ko udto, di pakaon ko mga igsoon, pastor, sulod-sulod, kilid sa lungon. Niyang sudan atay. Wa ko ganahing mukaon. Kay wa lagi tananan nga diri sa imong likod mga lungon. Niyang sudan tinae atay. Atong hunahuna atay manok god no. Atong hunahuna asa gani. Pero basta buhi ka pa, nasakitan ka sa pulong sa Ginoo, that is sharper than two-edged sword. Mas hait pa na sa duhay, sulab nga espada, mga igsoon. Mao nang pulong sa Ginoo, sakit man, pero di kinahanglan mga igsoon. Mao na nga atong pagwali sa pulong sa Ginoo, wa gyud ta mikibrada. Sabot mo mikibrada, wa gyud ta atras o milikay mga igsoon, because the Word of God, it was already settled from heaven down to earth. Mao nga ang pulong sa Ginoo mga igsoon, importante yun ni. Pastor, kuan lang ko kanalang kato lang lukso-lukso lang ko. Di gyud kakagwanta sa dagan sa panahon. Kay ngano, ang mga early Christian ba, naba sila instrumento sa panahon pagsimba nila? Wala. Pero nga nung nag-survive sila, because only the Word. Doon ay usa ka General mingon, I shall return. Kinsa man na? Ang imong parente Bert, si Mark Arthur. I shall return. Busang niyang mga sundalo sa panahon sa gira, ilag yung gibutang sa ulong na kinahanglan makitaan yun ako pag-usap si Mark Arthur. Si Mark Arthur, maunga, di pwedeng mamatay ko sa gubat. Kay may bawab kay doon na siya saad nga mo balik. Ang Biblia ba doon ay saad nga mo balik? Ayaw himua nga sa pagbalik sa Ginoo, wa ka sayang atubangan. Himuwa nga iyang pulong, maoy magadasig kanimo. Sa panahon sa kaluyahon, you need the Word of God. Sa panahon nga walay midasig nimo, you need the power of the Word of God. Sa panahon ng inusara ka na lang, you are just one man standing. But if you have the Word of God, you will stand against the old. Praise God. Wa ka agwanta mga battery mga igsoon. Wa ka agwanta sa kung tingog na gamingon mga, di ba mo pwedeng magwali nga di mo singgit? Pwede man. Kahayahay rana. Kanang way singgitay. Unya kung di po mo singgit, ang inyong mga mata, muhianay man po ka-cute. Muana masad mga igsoon. Muana manggani mo gipaningot ako paninggit singgit din eh. Pero because I need to emphasize, ang Ginoo mo balik.
Ingon po mo, Amen. But if I put a life in it, the Lord will come again. Hallelujah. Praise God. Nakatuog man di ay kumayo kinaka. The word is so important. Nganong nagpadayon mo, nagpangalagad sa Ginoo? Because of His word. Pulong. Di panalanginan ba yata tungod aning pulong? Akong gisulti mga igsoon sa men. Engkaw dili ko may mong speaker karon sa atong gathering kung wa ang pulong sa Ginoo. Wala nang akong naong liya start pulin. Kaya kaniya to sa kusako raman to. Nga mura taga-wilga ba? Welcome, speaker. Sako gyud nga dinunting mga igsoon nga donated. Karon lahi naman. Ang imong naong naagyo dito. Mingo ka. Swertihan ako na akong naong diha. Ha? Pero kung wa pulong sa Ginoo makabarog ka hata mga igsoon, no. But I gotta tell you, your blessing is in the word of God. Ang imong panalangin nasa pulong. Ngano? Ang pulong sa Dios nagasulti nga iya kang panalanginan sa panahon sa imong panginahanglan, dili sa imong gusto. God doesn't give all we want, but God give what we need. Ang yatag sa Ginoo nga atong gikinahanglan. Kay kung gusto, nako. Kung gusto man lang, Ginoo, padade kong helicopter. Abuti helicopter. Ginoo, aeroplano na sad. Ang problema, ang airport, ang ator mang agkang airport ani. Dili lagi. Kay kining atong gusto way limit. Pero ang Dios nakita ang imong panginahanglan. Kung ang Dios muhatag sa imong panginahanglan, di ba yata kulangan? Kining kan atong gusto mga igsoon kanunay gyud tang kulangan. When God give our need, He knows everything. Because only God knows what's best for us. We have good, we have better, but only God can give the best for us by His word. Sa blessing, depend how you obey the word. But sometimes there are those preacher that they were hostage the member by the word. I think that's a right words to say, hostage. Kung di ka panalanginan, impierno ka. Hostage. Oh, that's hostage. Sa mga pakaslan ko, mo di, anak ba? But the word of God is loud and clear. When you obey, He will bless you the way you out and the way you in. Dili tagi panalanginan sa Ginoo. Brother Migs, musakay no niya ka sa imong eroplano, mingon ka, this is Captain Migs Villarobia speaking. And we are now in approaching and naman pilot mga igsoon. And modulation silang tingog ba? So sabon po nila mga igsoon. Mga igsoon, di ba? No? Na. This is your Captain Migs Villarobia speaking. And we are about to naman mga igsoon. Pero kung ang pulong sa Ginoo, kaman ka lang sa pangandoy. But if you are guided with the word of God, then God will bless your future. God will bless your plan. God will bless the way, every action that you want to do so. Because the word of God never lie. The word of God never change. Ang pulong sa Ginoo, I would like to emphasize that puzzle. We're almost to celebrate our pangpila na ta si Sir Mian. 18 years old. Ayay, magdibo na ang puzzle.
Mag-meeting yata sunod simana, mga igsoon, kay hapit ng atong anniversary. Kung wapang Ginoo, makapabilin ka ang uban sa inyo. Ay kung ingna nga wa mo'y pagsulay. Ay kung ingna nga haruhay mo. Dili. Pero yanong nagpadayon mo. Dili tungod kay dunay pastor nga nagsunod-sunod ninyo. Dili. Kahasol pa niyo sunod-sunod mo kada adlaw. Unsa man ko, gawas nga pastor, security guard. Dili. Nganong gusto nung tagabubuhat og dili mayo, apan ang pulong sa Diyos na ganyan, it was the Word of God. Even in the absence of my presence, I'm not standing in front of you preaching, but when you are alone, you have to do something that it's not good in the sight of God. But why some dunay butang mga igsoon nga nagpugong nimo? It was the Word of God. Pag makabuilt in ng Word of God, mga igsoon, sa panahon sa imong kaluya, moingon ka lang og hallelujah. Doon na ningon nga, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Naluya man ko, pastor. Ang sige man kayo, hallelujah, hallelujah. Naluya, Ginoo ka. Hallelujah. Di ba bati na grupo diya nga, dili sila gustong hallelujah? Kay murag, dili sila kaagwanta mo yung hallelujah, managan na sila ba na mga igsoon. Why you can say hallelujah? Because the Word of God is built, naka-built in. More importante. Now, I want to emphasize. Alright. Sa'yo pa man. Okay. Ezekiel chapter 37, if not mistaken. 37, 1 to 14. Si Ezekiel, gidala sa Ginoo, o giingnan ni Ezekiel, nakit-an ba nimo ning mga bukog nga uga? Dili lang yun, simple nga bukog. Dry bones. Chapter 37 of the book sa Ezekiel. Unsa may gihimo ni Ezekiel? Mingo ba si Ezekiel, Lord, dali ra na, Lord. Kuha lang kog mga singer, ato lang pakantahan. Ngita kog mga tag-MCRC, Lord, kanang makaigyan mo keyboard. Dili. Apan mingon ng Ginoo, mabuhi pa kaha sila. Miingon si Ezekiel, ikaw ra gyud ang nahibalo ani Ginoo. Unsay ingon sa Ginoo? Sige, sugdi sa pagbuwali, prophesied. Kini among pagwali mga igsoon, propesya ni. Kanang way mga panalangin, magpropesya mata, panalanginan ka sa Ginoo. Yag magwali na kuno ko, wala mo'y panalangin, di ba? Manguli mo. No, it's not the proper word. Bisan wa pa kay panalangin, pero ang pastor nagpropesya, panalanginan ka! Ingon ka nga, dugay-dugay naman ko dari simba. Wa pa man gyud ko panalangin eh. Maong kinahanglan yun mo ang pulong sa Ginoo. Kanabang pulong sa Ginoo mga igsoon na consistent. Busa? Daw ato nang basahon ba daw embe? Para makaingon sila nga. Ang kamot ni Jehovah itapion ka nako o gidala niya diha sa espiritu ni Jehovah. Okay. Pahamutan. O gipahamutan. Ako taliwala sa walong. Tiliwala. The valley of the dry bones. Sige. Taliwala sa walong ug kadto napuno sa mga bukog. Napuno sa mga bukog. Kadtong valley, walog. Og sila gipalibutan niya ako og ani akaron. Niya karon. Dihay daghanang uyamot sulod sa mahawan nga walo. Okay. Og ani akaron sila mga uga sa hilabihan. Up. Dunay panahon nga uga ka sa pagsimba. Yeah. Kung uga ka, ayaw gawas. What I mean, when you are dried, don't back. Go back to the world. You need to stay in the church. Wa may lami simba, oy. Wa magilami ipakpak. Katong giganahan ka, bas kay pastor
Usa ka dupang gikan ba? Diba? Lindot pa yung dahil tas Ginoo nga dagang kalangin, bulsa nimo puno kayo, yung bank account, di mo account pa kay Lord. Di mo account kag imong account. Grabe. Unsa? Tungod ka na kas blessing pero sa panahon nga mauga ka. Dunay mga panahon, mga igsoon, nga uga ang imong pagsimba, uga ang imong pagpataas sa kamot, uga ang imong pagdaig sa Ginoo. Sige lang, paminawa lang ang pulong sa Ginoo, kay ikaw daw sama sa uga nga bukog. Ang pulong sa Dios imong gikinahanglan. Og sila uga sa hilabihan. Tagaan na tunig mic ni kay basig. Pakiano daw, brother. Kaya basig, mingon ka, si pastor may mic, niya ako wala. Atong sakristan, atong babasahon, mga ison. Okay. Paminawa ninyo, ha? Uga. Sila mga uga sa hilabihan. Oh, okay. Uga. Di lang uga. Kanang grabe ko, hilabihan. Ingon ka gani kag pangit, ayaw kasuko. Pero ingon ka, halabihan po ni mo kapangit. Diyan, nakabasuko siya, mga ison. Sige ba, dayon. Og siya miingon kanako. Og siya mingon, ang Ginoo mingon kaniya kay Ezekiel. Anak sa tao, Anak sa tao. mabuhi pa ba kining mga bukuga? That is a question from God to the preacher. Mabuhi pa kahani? Unsay tubag? Og ako mitubag. O Ginoong Jehova, ikaw rin na hibalo. Ginoo, ikaw rin nahibaluan ning nagsimbang mga uga diri. Ikaw rin nahibaluan eh. Kanang nagpa-cute-cute sa mata, Lord. Ikaw rin nahibawan na nila, Ginoo. Kanang guan, Ginoo. Padayon. Siya miingon na usab kanako. Panagna mahitungod ni ining mga bukuga. Usabi panagna, iwali! Mahitungod ni ining mga bukuga. Kung ako po si Ezekiel, no, siguro ko'y kadasig. Na po ni ani, oy. Kung panalanginan pa ba kahani? Maayo pa ba kahani? Grabe magsakit ani. Tanang sir, naaman siya, ulcer, cancer. Naaman tanan. Pero kung ang Ginoo mamulong, ayaw ka balaka. Padayon, Marev. O kamo mga uga nga bukog, pamati sa pulong ni Jehova. Usay wali niya iyang introduction, Pastor Ruben. O kamong mga uga nga bukog, pamati kamo sa Pulong ni Jehova. dili pulong ni Ezekiel. Kay kung ang pulong ni Ezekiel mo samot ng kauga, apan ang pulong ni Jehova gamhanan, mao nga si Ezekiel bisan taliwala sa mga ugang bukog, dunay Ezekiel nga nagwali. Kay ang pulong ni Jehova gamhanan. Ingon niya, paminaw ka mo, mga ugang, mga bukog, paminaw ka mo sa pulong ni Jehova. Mao kini ang giingon sa Jehova ni Ginoong Jehova niining mga bukog. Ani karon akong pasudlon ang gininhawa kaninyo og kamo mga buhi. Sudlon ko ang ato gyud ang kinabuhi ang ginhawa. Busa mingon si Ezekiel, ako ang Ginoo, akong pasudlon ang akong ginhawa diha sulod ninyo. Wala ganitay ginhawa sa Dios sulod nato mga igsoon, dili gyud ta ma-revive. Wagi revival nga mahitabo, walay restoration nga mahitabo. Apan aniya karon pagpulong sa Ginoo, dili pulong ni pastor, pulong sa Dios nga gipadala sa inyong igdulongog. Ug moingon ka, salamat sa pulong, ako gayon magapadayon kay ang pulong naghatag kanako og kadasig. Og ipahamutan ko ang mga kusog dinha kaninyo. Okay? Og kamo patubuan ko sa mga unod. Oops, abi na kog buhok. Unod. Kay kung patubuag buhok, murag nga apil ko. Patubuan ko og mga unod. Tama mo, ang bukog butangag unod. Pero kita nangitag unod nga naas bukog. Bulalo. Mao na ipangita mga igsoon, di ba? Pero ang ginulay, ibutangan ko kamong unod. Siyempre, di man makabarog ng bukog. Di ba, Dok? Ang unod, nakabarog ta kay natay mga unod.
gid ang mga tao nga gagmay na kay batiis. Mula ka di na kay kabarog. Oh. Napuyo ba na sobraan sa unod? Naghinay di po kay kabarog. Kasabot na mo na. Di na nati-elaborate na. Okay. Og tabunan ko kamo sa panit, og sudlan ko kamo sa gininhawa. Wow! Kung unod lang mo yung panit, dili kompleto. Pero mingo na ginubutangan ko kamo o ginhawa. Og kamo mga buhi. Og kamo mga buhi. Og kamo managpakaila nga ako mao si Jehova. Kanus atang nakaila sa Dios, sa diha nga gibutangan kag unod, sa diha nga gibutangan kag panit, sa diha nga gibutangan ka mga igsoon og espiritu. Kinsa kanusa lang tagkabaong mudayeg sa Ginoo, sa diha nga gibutangan kag ginhawa sa Ginoo. Basta si Haring David nagaingon, ang tanang may ginhawa magadayeg sa Dios. Dinhi na ko nasabtan mga igsoon nga ato ding ginhawa mao kini ang pagi nga makapadayeg magpasalamat ta sa Ginoo. This is how the restoration and the revival. And the story said, samtang niwali siya, mga igsoon, ang mga unod o ang mga panit, mingadto sa iyang bukog. O kini, mga igsoon, ang Biblia nagasulti ko nung basahon nga ito sunahan. Kay kini di ay panon sa mga sundalo. Yes, sir! Mga igsoon, dunay restoration sa pulong sa Ginoo. Dunay revival sa pulong sa Ginoo. Kung wa ang pulong sa Ginoo, way kapuslanan ning atong pagsimba. Apan salamat nga ang pulong sa Ginoo nagpabilin hangtod karon. Mawala man ang langit ug ang yuta, apan ang pulong sa Dios nagpabilin. Kung ang pulong sa Dios anaa sa imong kasing-kasing, maskin unsa pa ang dagan sa panahon, magpabiling kang mag-ingon, Lord, I gonna serve you with all of my life. I offer my life to you as a living sacrifice. Dear Lord, I thank you today because of thy word. I'm here. I'm still alive. I have to face my own trials and problems because I have the word in my life. How the apostle obey the word, obey the commandments, because it was the word of Jesus Christ. When Jesus said, tarry ye in Jerusalem until you endure power, it was the word of guidance. And then the book of Acts give us a reason how we baptized. And thank God we are all baptized in His name. Why? Because of His word. As I said, maybe di na ako matiwas for mga igsoon, but I have to continue to preach next Sunday. I'm standing today because of His word. I am a pastor of 15 churches, pang 16 ang tuwa sa Palau, because of this word. I'm not bragging myself, but I gonna give honor with the word of God. I'm still standing today because of His word. Naipanalangin sa Ginoo because of His word. Doon na may balatian, but we have to believe the power of His word. Doon na may pagsulay, but there's power in His word. Doon na may mga kawaladon, but still we have the power of the word. I said to my friend, to my brothers, I said, without the word of God, we are not supposed to be here. We are not supposed to be a leader of the fellowship, but because of His word. Mga igsoon, ang imong panalangin because of the word of God. Unsa may naabot nimo karon, it's all because the word of God. Don't tell me sa ako ning paningkamot, pastor, bisag maningkamot ka kung wala ang pulong sa Ginoo, dili maabot nimo ang imong naabtan karon. All of this is the word of God. Although ang atong pag-ampo wa pa bratubag, apan ang pulong sa Ginoo nagpabiling tinuod.
bisan sa imong gipangita wa ka pa nakakaplag apan ang pulong sa Ginoo nagpabiling buhi mga igsoon. Hallelujah. Bisan pa sa imong kawaladon ang pulong sa Dios aniya buhi, quick and powerful. Buhi ang pulong sa Ginoo. Sa panahon sa imong kabalaka dunay pulong sa Dios nga magdasig. Sa panahon sa imong pag-inusara ang pulong sa Ginoo naigon, I never leave you nor forsake you. I be with you always until the end of the world. Without the word of God, we are all nothing and we cannot survive it. And thanks be the Lord. I said to myself, dili unta ta mahimong mapanalanginan kung wala ang pulong sa Ginoo. Pastor Ruben, because of the word of God. To each everyone because of the word of God. As I said, as I preached in previous Sundays, standing with the word of God. Believe the promises of God. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. We have a blessed assurance. It's not only assurance, but we have a blessed assurance when we have the word of God. Please, don't forget the word of God. Mingon siya ring David, ang imong pulong, akong gitaguan sa akong kasing-kasing, o kini akong gipamalandong sa adlaw o gabi. Aron dili ako makasala batok kanimo. Church, amen. The very foundation of our faith is not by means of any others, but the very foundation is the word of God. The early Christian, gipangputlan sa ilang mga ulo, but they will not even gilimod ang ilang pagkakristohanon. Why? Because of the word of God. Nowadays, church, we need to stand with the word of God. We need to believe the one who gave the promise. We got to believe that only God gave us the promise and He is able to perform. You've got to believe that only the word of God. That's why Jesus, when He was tempted, He said to the devil, it is written. Yes. Naisulat na Satanas. When you have the word of God, you could say, it is written. You have to use, it is written. What it is written refers for, it's all about the word of God. When Satan came to Jesus, fasted 40 days and 40 nights, the devil have the stone na mingon siya, kung tinuod kang anak sa Dios, himu aning bato nga mahimong tinapay. Pero mingon ang Ginoo, naisulat na ang tao dili mabuhi sa tinapay, kundi mabuhi sa pulong sa Ginoo. Nagdaghan pag mga tentasyon, mingon ang Ginoo, naisulat na, simbaha ang Ginoo nga imong Diyos. Sa mga pagsulay, it is written, simbaha ang Ginoo nga imong Diyos. Sa imong balatian, sa akong balatian, nahisulat na, simbaha ang Diyos nga imong manluluwas. Nining atong panahon karon mga igsoon, I would like to emphasize for every service, emphasize the word of God and the Spirit of God. That is the two elements that God gave us a gift for the church. We have the word and we have the Spirit. And thank God, amen, God never abandoned you. God never abandoned everyone. But I thank God even today, God is still God. No matter the situation, God is still my Lord. My God is still my King of Kings. My God is still my Jesus. He is still the Christ, the Son of a living God. Shall we all stand please this afternoon? Mabuhi pa ba sila Ginoo? Pero kung ang imong pulong mapatalinghugan, sila makabaton o kinabuhi pag-usap. Are you like the dry bones today? You are in the proper situation.
You are in the proper place. Oh, I feel na kung nauga ko. Thanks be to God. You need the Word. And when you start to think about the Word, you will start to think the goodness of God. Because the Word of God nga imong gitipigan sa imong kasing-kasing ug imong gipamalandong sa adlaw o gabi, mao ni maggiya kanimo sa imong pagdaig sa Ginoo. Wa kami daig tungod sa iya lang panalangin, apan imong gidaig tungod kay ang mga pulong ana sa imong kasing-kasing ug kini imong gipamalandong sa adlaw o gabi. Bisan nag-inusara ka, ang pulong buhi. Bisan nihila ka sa pagsulay, ang pulong sa Diyos buhi. Bisag naka sa kawaladon, ang pulong sa Diyos buhi. And this is now the time that we need to say with our soul, bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless my soul. Bless the Lord, oh my soul. How could you say that? How could you say, bless the Lord, oh my soul, when the Word of God is not inside of your heart? But if the Word of God is inside of your heart, it is easy for you to say, bless the Lord. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. When somebody come to the altar, that's their decision to come. It's time for us to be thankful. Lord, thank you for the Word. Thank you for the benefits of the Word. I have to build up my own revival through Thy Word. I have to establish my faith through Thy Word. Only your words, O Lord. Yes, come on, church. There is power in His Word, and His Word will connect to His Spirit. And when the Spirit of God connected to His Word, then you can feel the presence of the Lord. You can say, Lord, this is how I understand. I badly need the Word. Church, I want you to be thankful. Namo sa inyong lingkuranan, ang uban na sa mga lingkuranan. There is no distance when it comes with the Holy Spirit. Try to worship Him. Try to glorify Him through the basis of His Word. Then you can build your own revival. You can build your own, you can make your own fire. Come on now, church. We have the power of the Word. You can speak the power of the Word. And you can claim the power of the Word. For it is written, it is already settled. It is already written from the Word of God. Come on now, church. It's time to lift our voice toward heaven. It's time to give a shout of praise. Don't be silent mood. You should give an expression of worship. Be thankful for the Word today. Be thankful for the Holy Spirit. Be thankful, oh God, thank you for the blessing. And all of that because of the Word. Yes, I hear the prayer. I don't hear the sound of the keyboard, sound of the drum, sound of the bass guitar. But I want to hear the sound of your own revival. I want to hear, the Lord wants to hear your own revival. God wants to hear your own shout of praise. God wants to hear your thankfulness unto Him. Yes,
Yes. Sometimes our revival depends from the sound of the instrument. Without instrument, there is no revival. No. Our revival is not based from any instrument, but our revival is based from His Word. Come on now, church. Pasagdi ang uban. Padungga ang imong kalag. Padungga ang imong kalag na nagdaig ka. Padungga pinagi sa imong igdulungog. Padungga ang imong kalag na dunay singgit sa pagdaig. Based from His Word. Yes, come on now. Yes, somebody speak in tongue as the Spirit given utterance. That is because of the Word. There is no Pentecost without the Word. There is no Great Commission without the Word. There is no miracles without the Word. Yes, there is no blessing without the Word. Therefore, we will establish our faith with the Word of God. Yes, come on now. Yes, we have enough time to worship God. We are not hurried. We are not hurried to stop this worship. But we have a freedom to glorify. There is no unknown tongue without the Word. Yes, there is no fire without the Word. Be thankful for the Word. Speak. There is a power of His Word. Oh yes, hallelujah. Yasiyara kalama yasiyara malaya. Yes, there is power in His Word. Believe in His Word. Trust in His Word. His Word has power. Yes, believe the word of healing. There is a God through His Word. There is a God. Hallelujah. Oh, bless your soul. Bless the souls. Bless, oh God, hallelujah. Yes, I pray, oh Lord, according to Thy Word. There is always freedom. There is always joy in the Spirit. There is always power. Yes, speak. Speak. There is power. There is, oh yes, there is power in the Word. Speak it. Hallelujah. Yes, glory. Glory. Jesus. You believe, we believe the Word. Yes, claim it. Claim the power of the Word today. Yes, you can have that way. Speak. Let the Holy Ghost move. Let the power of the Holy Ghost move. Because according to His Word, for it is written. Yes, it is written. The just shall live by faith. We are not abandoned in this troubled world, but still God is working. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Keep freedom with your soul. Give freedom with your soul. Let your soul rejoice. Let your souls be glad. Let your soul dance with the Spirit of God.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you for that words. Your word is so powerful. Jesus. Jesus.